Praise the word. Amen. Oh, preach the word. Hello. Amen. So, ang gustuhan ng kinabuhi, no, wala joy, no, Mike, wala joy, may soon progress, walay pabor sa Ginoo if you not share the gospel. So, na akong gilimahin mga men pag during my youth days, no? Kay 15 anyos man ko naluwas. Ingon to mong kuhan silingan nga sa gym. Ako ba? Ganahan kay kundi mo. Kanang mao ni ba nga share ka sa Bible niya nindot kay paminaon ba? Di pareha na niya yang gitudlo ba tong kauban po nako nga o ni nga membro sa Baptist nga ingon siya ba nga luwas na ko na siya hilas kayo naglisyo di ko naglisyo di ko na siya ko ba kay itudlo Lito Bilyondo ba re kaya nga Lito ano ba nga gana kay silingan mo dito gana di ko ni musulti ka Jimbo anak ba? Pabuhay sa atay ba? Anak. Pero, kasi siya, kuan ba? Ano ba? Hilas kayo, luwas na ko na siya. Manugudugay niya. Naman ang Bible, hinahinay ko ba? Kay pareha na may padungi, ko dito po. Okay, so, may son, kanang sa dugay panahon, na kay, no, nga experience niya, kanang experience nimo mo nay mohatag nimo og kanang encouragement kanunay nga ang pulong sa Ginoo dili jud mobalik niya nga way kapuslanan, maka-accomplish yun na, no? So there is no wrong address, no, when you share the gospel to every person. Diba? Kaya nag-share ko dito sa usapod, isa kuan siya kanang paingon niya nga mo ni sa uy kangko kanang bapda